Kamusta kamo mga pinalangga namon nga mga tag palamati? Maayong adlaw gid sa inyo tanan. Yari ang kasugpon sang kasaysayan ni Sir John Gilbert Arceo sang Bacolod City nga aton gintiguluhan. From test to testimony, diri sa aton palatuntunan. Dabo-dabo! Ara, patay ng suga. Sulod to. Mapahaway ko ah. Ano oras na, ha? Puli pa ni siyang maayong estudyante, ha? Tito, ma, Puli pa ni sa isang estudyante, ha? Kapaluka ko rin ng oras ni. Kagahon na! Oh, Diyos ka! May pilas ka sa una! Kagako sa dugo nga nagagawa! Diyos ka! Igagaw natin siya sa ospital! Natahi ng pilas mo sa ulo, anak. Ma. Sa madason bala, abi hindi na paghimo aliwat ang buhat mo. Kinagakaakig sina si tito mo. Tuman ang kapintas mo to. Hindi ka gali isa ka amay para sa akon. Diri ko. Diri ko sa hilit-hilit to. Diri ko palipdan ko glingon ko. Nakamari Jane ako yung mong. Tilawan sa maghilabot sa akon eh. Kastiguhon ko nila. Tilawan nila eh. Bastante na ko sinayas balay. Wala niya punaw partida. May lalaki. Tabisan ta kasang mahayo, bla. Tan-awon tagid kung anhon mo ko. Manok ka. Naglikaw siya. Hadlok sigil sa akon. Para pagid do. Ba. Do wala sa may nagader nga patol sa akon aw. Naman, ligo ko nila. Kadto ko to sa mga tricycle driver bala nga naga-inino mo. Tanawon ko bi kung anhon ko nila. Okay ka na, Mike? Ay, puli ang tuto. Laing sila yaw. Sa balay to yung kapintas to isang tao to. Diri sa gwa. Wala sa may kahilabot sa akon. Palangga ko nila. Sa balay hindi ko mabatsyagan ang pagpalangga sa nakilala kong amay haw. Diri mga amigo ko halos tananaw. Ano man? Anong nagakatabo? College na ko ba? Doon na kagabi nga wala ko pauli sa balay. Pahuway ko. Ari naman ang cruel ko nga tiyo ko. Ano niya naman ko ni man? Mabangon ko. Gaiburuto naman siya. Nagbuli ka pa! Kabalo ka pa nga may balay ka? Ha? Kabalo ka? To ano man? Mamangkot ka pa kung anhon ka? Ay! Wala ka nagkatanda! Napilas ang sundang ang palad ko! Ay! Kalampad kayo! Kakita mo sa dugo ka nagagawa! Laba pilas mo, Part? 11 stitches ang tayo sinipart. Ano ba kay permi kagapauli kagahon mo? Ano pa, nagakaakig sa papa kay? Bugat iya kamot ang amay mo. Ulugtasan ka gidyan, oh? Bisan anon ka! Daw hindi ka nagdyan badalano! Anon mo naman ko to? Masabat ka pa! Ayan na naman! Ano man gusto na ina, ha? Hoy! Gusto na ina! Ma! Kita mong kabuisit mo! Imbis nga ikaw tapungulong ko! Mamampang tupan! Anak blok! Ang pusil ko! Hoy, hindi! Ano naman ang tinayot sa ina? Ano ako di iyan pag sa ulo sa bata kayo na ating kaulo! John! Anak ko! John! Anak! Anak! Ba? Ang balas ang 38 sa nagatiyog malapit sa mga mata ko. Ang iban nga parte sa mas nagbulag. Arang di bulaw.
Kagato naman ang pakaw sa kuno, no? Grabe man ulo akong partigli at tigawa. Pero hindi. Ano na niyang last na sakit na buhaton mo sa akong dito? Malayas na ko dire. Ano niyang life? May freedom, wala pressure. Dire ko yung mga buhis kalye. Di pa ko ba makadto? Pagaya. Pero gutong gid ko yay. Di ko sini makaon man. Bahala na. Sugo sang tiyan mo. Kinahanglan mabulong ko yung kagutom ko. Supermarket Mga awat to Mga awat Kung wala naman, sa iba naman Kagabi, sa school ko nalipasan sa gabi. Ginlita ko lang wardya. Di kundi, kakawat ko tulog. Subong naman niya. Di naman sa bus terminal Launa na subong sa kagahon. Sino masili nga, wala ko yung gaulat sang oras ang trip agad nga masakay ko man. Bus, hospital naman ko Mapakuno-kuno ko tong watcher. Kagang pagkaon nga wala ginakaon sa mga pasyente, ti dalihon ta Kadaso naman nga gabi, ati sa funeral homes naman ta. Pakuno-kuno to nga bisitas patay. Kag kung makatsansa, ati maidiya ti pagkaon agud mabusog. Kabawang tao. Wakal ka mo ninyo ya. Pero tuod man, iti wala na ko dan ilis-ilis mo. Kalaya na sa baho ko. Ang timbang ko yung hitaw. Puro niya sang katul. Dumadunot na gani gadi nagsang lang. Amo man ang buli ko. Ay, po buli. Labi na ginako magtimbang lang atiil. Abo baho, sobra pas patay nga sapat nilaga. Bangod na kang rina. Maano ko ni man, agad nga makailis man. Lakat man tabla. Kadto ko sa mga balay sang classmates ko Jan, ari ka diyaw? Kun kadto ko sa balay sang tiyo ko sa unhan bla dito. Galing wala siya dito. Ti nakalabay ko di. Kapit na lang ko Gali. Uti, kapamahaw ka na? Pagani. Yara ka daw. Di may ara sulodi. Pamahaw di. Boss, lamat gibig, lamat gibig. Wala siya ko. Malipog na ko sa gutom. Ariyo pakabusog. Salamat gibig. Dali lang kay mapasiar ko anay. Balikan ta lang kada. Sige miga, salamat gid. Boss, kaon dyan Samtang, ato sa susunod sa CR. Dasigon ko man ang pagpunulod sa mga pwede ko yung madasok sa kulbulsa. Aring kulbik po Kulbik. Pak! Sulod. Dua ka bilog ng daan. Dua ka bilog na ng bulsa ko. Buta, hindi ka ng bulsa ko mo. Aring pagit biskwit. Pak! Alam na siya. May ngagaw yung pungko sa misa kan papawala lang. Kalmado lang, Parts. Kalmado lang. Ay, buwa. Tubtob san o mga buhi isang subong sini si John Gilbert sa kalye. Mga binalangga namon nga mga tag palamati, sundan ninyo ang kasugpon sang kasaysayan ni John Gilbert nga aton gintiguluhan. From test to testimony, diri sa aton palatuntunan, dubu-dubu ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.